Kapin sa 2 milyones ka pesos nga balora sa mga gihulagway nga dangerous drugs sa o mga regulated nga tambal na diskubrihan sa mga parcel nga ipadaunta sa abroad. Pipila ka tuig nang natanggong nga diya sa post office maong gibuksan na kini og inventaryo. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, kay pipila ka tuig na nga natanggong padung naunta i-dispose sa taga post office kining maong mga pouches o mga parcel, Bob. Apan may nabantayan silang kadudahan maong ilang gipang buksan. Tuig 2012 hangtod 2016, giship unta gikan sa Mandaue City paingon sa lain-laing mga address kini mga international express pouches. Apan na return to sender sa Pilipinas kay gibalibaran og entry sa mga nasod. Sagad, kutubra sa airport o customs. Ang mga kartero sa Mandaue Post Office misway unta pag-uli iniini sa mga nagpadala apan naglisod sila pag-locate. Sa proseso sa PhilPost, ipadala unta kini sa dead letter office ngadto sa kauluhan alang sa proper disposal. Apan nagduda ang postmaster sa gideklara nga mga items. Misdeclared kini kay naay gibutang nga toolbox kuno, table decorations ug ang uban gamit sa balay. Apan pagbukas sa plastic na diskubrian ang lain-lain nga klase sa mga tabletas gikan sa 32 ka putos tanan. Dunasay ampule. Mao nga nakig-alayon ang post office ngadto sa PIDEA aron masusi ang mga tambal. We cannot say nga naabot yun sa addressee. Kay mura ang katong akong na-open una, refuse entry by US Customs. Mo ay nakabutang. So meaning, kutob rato sa ilaha sigurong customs. Gisakmit sa PIDEA ang mga tambal nga gihulagway nga mga dangerous drugs. Alarma kay sa ka-pouch, ang declaration was so na kanang toolbox. So naingon ko nga unsa day kadakaning toolbox na sud mag-usa ka pouch. Pag open ako mo to nakita na ko one pouch. One plastic yun siya nga puros white nga kanang tambal. Gikahibudngan sa PhilPost nganong walay mi-claim sa package labi na kun wa kini madawat unta sa gipadalhan. Sa report sa PIDEA, Bob, nasuta nga mga dangerous drugs kining maong nasakmit nga mga tabletas. Sagad ini mga antidepressants ug mga painkillers. Gibana-bana nila mubalor kini og 2.3 million pesos. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.